Sleeping Dinosaur, Promenade and Heritage Park, ug syempre, ang lamian nga lechon sa Talisay. Mao ka na nga tong mga laagan karon. So, usapin niyo gihuwat. Tara, ug maglaag tabay. Kung muhisgot ka ni Talisay, matik gyud na nga naa sa tungunahuna, wala nay lain pa kung di ang lamian nga lechon. Dinhi sa Talisay City, sa pagkaon, ang lechon di gyud magpawahi. Aduna sa food park kung diin pwede ka mo makapalit sa inyong gipangita nga lechon. Pili lang mo. Whether you dine in or take out, unique lechon experience is yours. Pagkaon nga delicious and crispy-licious, diligid mo magmahay sa inyong pag-anhi. Lechon Talisay gyud na. Sure gyud nga kamo magpangita. After ninyo mangaon, pwede mo magpa-relax and mag-chill sa usa nila ka-attraction spot, ang Promenade and Heritage Park, where you can take a leisurely walk with your barkada, pamilya, ug hinigugma. Kini giisip usa ka world-class tourist destination with a historical significance. Maunang, di gyud ninyo angay si piaton ang paghapit dinhi. Pwede po mo makakuha sa inyong Instagram-worthy photos while feeling the sea breeze. O, diba? Relaxing sa feeling. Truly a must-visit place gyud. Oops! Kung nangita sa mong amazing and stunning view to compete your laag-laag, then Talisay also has something for you. Aniya sila gitawag nga Sleeping Dinosaur viewing deck nga makitaan sa Manipis Road. You go uphill and get to see sa maninot nga view bukid nga pormang natug nga dinosaur. Another dasan nga elite Instagrammable place, iandam gyud ang inyong camera kay I assure you, di mo muhawa nga di mo makapapicture. Smile dito, posing dinhi, selfie in the right, groovy in the left. The amazing view at the back will make you Instagram post and story elite and unique. Pipila lamang kini sa mga gipasundayag sa Talisay City. Maunang sa sunod ninyo nga pag-travel sa South, always drop by in Talisay. So, unsa pa inyong gipaabot? Experience Talisay now. Unya, mag-uban na punta sa sunod nga Laag tabay.